Ukra ko na iluto Nahulog na. na ron. Agay. Luto na. Gutom na ka, El? Hiwa ra pero. Pag hiwa gina, gipupusak na bahala. Awas aneng. Gulat na. Ulay usik. Kuha na. Tugyan mas bukot-bukot. Asam ka ko eh. Ayo. Pagka na. Ini tartang re. Luto na tuloy. Saan na ba? Ano? Asa. Bantog ba sa itong kaon lami-lami kaya nagpili dahil manulod po sukra. Tagok na kanta ito. Nanit karon ako. Ikaw po po. Bunuangan jas. Nakinsino ko mo. Bunangan kang kuya makpili mo, El. Kagabatog sa mangga. Ini jas. Siguro. Go ito. Jas. Kasi sa kabanta lang naman ko sa dool. Ulo sa tilapia. Oh. Kapitag na kumaygo. Prito. Butol ito. Kapos bakal madugmok. Good. Ang sama ka na neng. Anong gupaw nila? Pahurot usasawan ah. Wala, agsili. Taba kini. Ang kagam na eh.